Usa ka retired police ang nakalingkawas sa misulay unta pagpatay kaniya. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, maayo na lamang wala kabuto ang pusil sa maong tirador. Hinungdan nga nakabalos ang kanhi pulis. Rason nga namatay ang sospek. Dead on the spot ang gituwang tirador nga si Michael Sibuco Sucatre, 30 anyos. Human nakigpinusilay sa iyang target unta nga si retired police Amiel Petalio, 46 anyos, sa Talipapa, Zone 7, Barangay Kanituan, Cagayan de Oro City. Sumala pa nga samtang namalit og isda sa merkado si Petalio, diyang adunay mihunong nga motor sa iyahang likod. Nasiplatan pa niini ang sospek nga nagtion kaniya sa iyahang pusil. Apan wala kuno kabuto, hinungdan nga nakadagan ang biktima sa iyang sakyanan og gikuha ang iyang armas og dinhi na nagkapinusilay ang duha og napuruhan gayod ang sospek. Usa lamang kini sa igo sa mga bala atol sa shootout nga nahitabo sa retired police og alleged gunman og sigon sa mga saksi ang sospek dinhi matud pa nagtago sa lamisa kung asa adunay mangga og diyang naigo siya sa iyahang target unta, wala madugay nakabsan siya sa iyahang kinabuhi. Sigon sa kapulisan nga samad sa ulo og kilid ang niyaguman ni Sucatre rason sa iyahang kamatayon. Anana karon silang kustudiya si Petalio samtang ginasuta pasab ang posibleng motibo sa krimen. Ang sa side ni retired Police Officer Sergeant Petalio, ma-filean siya og homicide, nga paabot lagi mi adtong complainant sa side sa pamilya atong namatay. But invoke man niya ang self-defense, no? So depende na sa iyang abogado, no? Padayon ang hot pursuit operation karon sa kapulisan, labi na sa kaubang nakamotor ni Sucatre nga miikyas atol sa shootout. Sara, nanawagan karon ang kapulisan ngadto sa mga individual nga adunay impormasyon may kalabutan sa insidente nga mupatimaw sa ilahang buhatan aron matagaan og kasulbaran ang insidente ingon man masuta kung kinsa ba ang nagpaluyo niini. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez.